ma-pin down yun. No, dili mahilaw ang ilang mga tirada, mga kaigsunan. So ingon mga igala si Auntie Claire, mo ni karon mga igala nanada ko ni mga plan B. Paminaw na to si Auntie Claire, may na lang mga igala makadumdum mo niya. Imo na it. XFM Katropa. Ang Pangulo po, kahit maapektuhan at matamaan ng kanyang administrasyon, kahit ang kaalyado man niya ay kaibigan niya o kamag-anak niya ay maapektuhan, ipagpapatuloy po ang pag-iimbestiga sa flood control projects. On another matter, ma'am. Ma'am, kahapon po ay nabuo ang RAGE Coalition at pinamumunuan ito ni Davao City Mayor Baste Duterte. Epekto po ba ito sa Administrasyong Marcos? Considering the speech of Baste saying that the opening of the flood control mess is a self-destruction for the President. Self-destruction. Ang pagpapaimbestiga sa maanumalyang flood control Kana bira. self-destruction para sa Kana Pangulo. no. Kana nga portion. Parang kakaiba po yata ang kanyang pananaw. Kaya ba hindi nagpaimbestiga ng malaliman ang nakaraang administrasyon dahil magiging self-destruction sa dating Pangulong Naawara ka, Duterte? bangag ka ayaw. Hindi po ganyan ang pananaw ng Pangulo. Ang Pangulo po, kahit maapektuhan at matamaan ng kanyang administrasyon, kahit ang kaalyado man niya ay kaibigan niya o kamag-anak niya ay maapektuhan, ipagpapatuloy po ang pag-iimbestiga sa flood control projects. Bakit? Dahil ito po ay pondo ng bayan na dapat i-report sa bayan. Kung mayroon dapat na managot, iyan ang naisang Pangulo, dapat na managot. Hindi dapat na tinatakpan, hindi kinakailangan na magkaroon ng cover-up. Bullseye! Bullseye! Intimidate po ba ang palasyo sa RAGE Coalition? Ang Pangulo po ay hindi namumulitika. Ang Pangulo po ay nagtatrabaho. Kitang-kita po natin yan sa mga report na ibinibigay namin. Although pilit na iniiba, Ma'am, yes or no right to bag, ma'am? tinitwist ng mga fake news peddler. At alam naman natin kung bakit nila Kagago. tinitwist at ipinapakitang walang ginagawa ang Pangulo. Hindi maapektuhan ang Pangulo sa mga personal na galit, personal na interes, personal na ambisyon. Ang nakakabahala lamang dito ay ang personal na galit, personal na interes at personal na ambisyon ay gamitin ng taong bayan na galitin ang puso ng bawat isa sa atin sa pamamagitan ng paglalahad ng kanilang fake news. Yan ang nakakabahala. XFM Katropa. Puro na lang yun yung fake news na sa isip ni mo. Ikaw si Claire nga self-destruction, iyan na pong gipasangil dito kang digong. Kaya yung man mga igala si Baste nga, ang opening sa flood control, self-destruction kuno mga kaigsuunan sa Marcos administration. Ingon si Claire, mao ba di ay nga wala daw nagpaimbestiga ang kaning administrasyon gumikan kay mamahimong self-destruction? Kaya ang Pangulo daw karon mga higala, walay ginasanto. Walay ginatabunan. Wala mga higalay gidapigan. Walang kinikilingan. Mao ba? So, una, niingon man ka nga naanay mapriso before Pasko. Diasa man. Bullseye! Bullseye! Nga naman may gala nga, di man kaayo manimo ma-feel ang ilang kaseryoso against saldi ko. Di ba? Kipangita ba yun si Saldi? Pila na, magkasukatuig na si Salding nawala ba? Ngurag, mahumadala ni administrasyon na may gala si Saldi di ipakauli. Kadto may nasayod sa tanan. Ikaw, mangutana ko nimo, ma-feel ba nimo mga higala ang kasuko? No? Sa atong Pangulo mga higala, kung tinuod mang nalambigit ang igagaw. Mali po to mga higalang ingon ni Baste, ni Mayor Baste nga self-destruction eh. Actually, kining investigasyon mga higala, diversion. Para nako ha, lain-lain man tag opinion, para nako, dili ni self-destruction, but it is a diversion. Gituyo ni mga higala, aron nga matabunan, og dili mga higala mutumbok sa ila, tawa ni mo tanawa na. Sa dagan mga higala sa administrasyon, sa investigasyon. Ha?
So, even sa ICI, ang NAS Davao may utingkayon, ang tuwa sa Ilocos mga higala, bisag haligi ray gabarog. Wa mga higala gay pakialaman, no? Pag-abot mga higalag Davao, grabe mangutingkay bisag ka ng mga wa po dito yung mga palikion gyud. Ay! Kay matod pa mo'y mandato mga higala sa ICI. Karon pagkahuman na sa ICI. Oh, naabadi ay mga higala kasuhan man daw si Kuan. Kasuhan man daw mga higala si Ferdinand Martin Romualdez. Karon pa daw Mayo. Sa man kalainan ana gikasuhan na karon. Dabe. O gikasuhan na karon mga kaigsunan. Usa man na para lang may gala nga dili malain ang katawhan. Ka luyo mga igala pipila ka mga tao nagsulti pipila ka mga tao nagtumbok ana mga pangalana mga igsoon. Unya ang ending di ay si Rebilla ray mapriso. Kina sila mga igala nga katong kana si Diskaya, no? Kadto sila Bryce Hernandez. Kadto mga higala si Saldico, no? Kisa pa man mga katropa kadtong nag-deliver. Okay, magipang-mention ni sila mga kaigsunan. Unya wala man lay madawatan mga higala nga bisag kaso na lang. Muna para nako, no? Compliance ra na. Gibuhat mga higala kunuhay sa ombudsman kay aron mga higala lagi nga makasuhan. Bullseye! Bullseye! Dili ba ka pwede mo ingon mga higala sa kalapad sa kini mga higala nga flood control. Dili gyud pwede, di gyud ako madawat mo ingon ra ka nga wala gyud labot ang speaker ana. In the first place, gamhanan kayong speaker mga kaigsuunan. O kinsa man gyud na iyang kauban, kinsa man gyud na iyang mahigalang kaabin, kinsa man gyud na mahigalang iyang katropa. The chairman of the Committee on Appropriation. Kinsa man na, Saldico. And daw moingon mo, wala na sila'y kalambigitan sa matag usa. If Saldico, mga higala, nag-self-confess, nag-admit, nga ba yung kwarta nga nagawa. Ayun moingon lang ta mga higala, wala may labot si Kuanana, si Martin. Oh. It was not a self-destruction. It was a diversion. Bullseye! Bullseye! Katong comment mga higala ni Baste, nga self-destruction mga kaigsuunan, ang pasabot ato ni Mayor Baste nga kung sa inato pa kanang gihimo ni BBM maunay siya stari. Diba? Maunay siya stari ngano man kaya pag open niya mga higala sa investigasyon sa kining flood control apil man gud siya. Oh. Apil yang igagaw, apil yang mga kaalyado, mga kaigsuunan mo nang gitawag mga higala ni Mayor Baste og self-destruction. Pero ako lahi akong pananaw ana, no? Dili self-destruction ana ako nakita diri mga igsoon. It was intended nga giimbestigahan mga higala aron matabunan. No? It was intended mga higala nga giimbestigahan aron nga mapakita sa mga tao nga tinuod mga higala kini nga administrasyon, no? Is against corruption. Kay iya yung giimbestigahan, mapakita lang sa tao ba? Nga giimbestigahan. Pero ang tinuod mga higala, ang mga salarin may higala nga tinuod, hinay-hinay na nga na safety. Ang katong gagmay ra kay sala, nangita na gyud silang sacrificial lamb. Nga ila mga higalang mabutang diha. No? Aron mga igsoon nga mao mga higalay matutukan sa tao. So diversion para nako. Aron nga mawata sa tinuod may gala nga nakasa. Tanawa na gud karon. Kisa may napriso Diskaya. Kisa may napriso katong mga bata-bata may gala di DPWH. Ang pangutana may gala mao ba na sila ang mga utok? Ikaw Claire, mangutana ako nimo Ante Claire, mao ba na sila utok? Oh. Na implicate din si Amina Pangandaman. Na implicate din mga higala si Yusek Bersamin. Oh, even Bersamin, mga higala katong executive secretary si Ulaybar. Ang pangutana na ko karon, napapanubag ba ni sila? Bullseye! Bullseye!
Kaya nagtuo ko mga higala nga if these people are being investigated or maimbestigahan ni mga tawhana mga higala, mulusot gyud diri nga musangko ta kang BBM. That is why as much as possible tanggalon din ni mga tawhana mga kaigsuonan aron nga dili na sila mabutang pa sa suga, di na sila mga higala mabutang pa sa limelight, kay pag sa ila makatutok ang kamera, basin mga higala mabulabog pa nga apil gyud di ay ang pangulo. Bullseye. Bullseye. No? Ili ni mga higala kwan. No, kung tanaw ni Mayor Bastian ni distraction, well, tama po na siguro. Pero para nako mga higala, it was meant to cover up. ICI? Ano kung dili mga higala nga ang kang kinsang sugo mga higala na nagmugna sa ICI ka BBM. Ay mo gatinga. Nga ang gitutukan mga higala, mga bangag, mga liki-liki kuno ay sa mga project sa Davao. Ay mo gatinga mga higala nga ang sa Ilocos bahalag mga haligiray gabarog. Wa joy mo ingon mga higalang dunay anomalya. Ang mga proyekto nga naa sa distrito mga higala sa anak ni BBM, wa gyud ka istorya. Bullseye. Bullseye. Nga mo ingon ka karon Auntie Claire nga way gipili ang presidente o ipagawas daw to sila be. Paimbestigahe to sila. Kato sila amina pangandaman kay sa ila man gasugod ning tanan. Ngano man president's budget, di ba? Nabulgar naman yun na. President's budget pa lang, doon na mga higala nakatagana sa mga congressman. Even mga higala, sila, Irise. Di ba mo sila mga higala, di ba? Sila Irise, palungon. Basta maningog na sila. Gusto nila mga higala din na maminaon. Ngano man, madamay magud ang admin. Bullseye. Bullseye. Kundi ang baba ni Claire, kanunay lang may gala nga litukon, mao di ay nga ang amahan daw ni Basti sa una si kaning Pangulong Rodrigo Duterte wala nang pag-imbestiga kay self-destruction. Dili na may punto kaklaro ana. Bullseye. Bullseye. Ini si Claire bay himuon yun mong bugo ni mga Pilipino ba? Ha? Gusto lang yun mo nga i-focus dito kay para dili mapahid diya sa kining administrasyon karon. Bullseye. Bullseye. Be, kung dili pa ni cover up, kini mga higala nga inyong ICI, nga man lagi, sa panahon niya gipatawag si Sandro, nga nung nag-request pa man siya executive meeting, bago ang meeting mga higala, hearing nga public. Diba? Kinsa man ka nga makapatawag og executive meeting? Liman ka na, ka-okay kayo no? Magkapatawag na appeal siya mga higala sa isgutan. And then, bago may gala, i-public, kinahanglan nga naa sa executive meeting. O siya pasabot sa executive meeting? Private. Exclusive. Bullseye. Bullseye. Kay naay mga butang nga dili pwedeng isgutan in public mo nang naay executive meeting. Unya, you are telling us nga, ang Pangulo walang sinasanto? Mas, istoryahe. Di na tinuod. No? Kay dili gani may galang kang Martin o kang Saldi, lisod kay may kumbensihon oy. Nga wala sila'y kalambigitan. Bullseye. Bullseye. Lisod kay ismilingon mga igala og tuuhan nga si Saldi ko ang utok. Biktima lang si Martin. Matuo mo ana. Ilioy. Without question na nakawat. Without question, walay nag-question na naagyoy nawa. Pero mga higala, lisod kita patuon og inon tanin niyo nga ang nangawat si Saldico, gidamay lang, giname drop lang si Martin o niya ang presidente. Binuang ng istorya ha mga higala. Di yung kumutuo na. Mas mutuo pa ko nga either aning mag-igagaw mo ay utok o niya gipalihok si Saldi kay total si Saldi man ang naa sa Committee on Appropriation. Bullseye. Bullseye. Lain naman po kayo paminawon kung ang igagaw presidente presidente si BBM speaker si Agaw unya Committee on Appropriation ang anak si Sandro. Lain naman laway naman kayo patanawan may galas Pilipinas. Bulabog naman kayo. So, ipabili na saldi ko lang. Pero do you think, mga higala, katong nawala ng mga kwarta, katong ginaingon ni saldi ko,
By the way, ang naghisgot og malita dili lang si Saldico ha. Daghan ang naghisgot og malita. And malita is not an imaginary thing sa korupsyon. Malita is real. Bullseye. Bullseye. And do you think may gala ang malita tanan si Saldico may gala ang nakapahimulos? Ang di na ko tuuhan, katong niingon si Saldi nga wa daw siya naiya. Ayaw pud mig ilara Saldi. Di sabi mo tuo ana. Pero labaw nang di sabi mo tuo nga naimo pud tanan. No? Di mo tuo nga way imo, di sabi mo tuo ang imo to tanan. Nga ikaw ra gyud nakapahimulos tanan. Do na gyud toy gibahinan. Oh. Do na gyud toy nakapahimulos. Do na gyud toy gideliveran. Karon ni mga nagdeliver maningog man. Pero unsa may buhaton? Unsa gihimo may gala? Imbestigahin ninyo na kana nag-deliver. Diba? So Auntie Claire, asa man ang ingon nimo diha nga walang sinasanto. Galamlam ka lang it. Alam ka na nakin. Mayong buntag diha, Jovi Datilis Yurong. Janet L. Cortez, good morning daw. Pa-shout out, sir, sa Faith Eatery sa may apokon na Minauros Bullseye. Good morning! Attorney Emmanuel Mahipos, maojod, cover up the iPads. Dili ba to, kwan? Para lang to mapakita kung mas publiko nga dunay investigasyon because kusog na kayong pressure, mga igala. Dili man po pwede nga dili niya pa imbestigahan ang flood control ni BBM. Dili pwede ba? Nga naman, kusog na kayo ang pressure. Kailangan na nimong pagbigyan ang tao. Nga naman, gibulabog na kas Mother Nature. Kaya nga no, kapag hinambog man ka nga doon na kay 5,000 ka flood control, birahig baha. Kato mga igala, sus, dito na diskubrihan. Kato di ay mga igalang, mga giingong, mga appeal sa 5,000 ka mga flood control. Sus, drawing man na ito. Ang uban may gala diskubrihan sa mga way, mga ayo, nga mga palpak may gala nga mga proyekto. Way, mga ayo. Umauto mga katropa nga mapugos yun ka pa imbestigahan. Mahiya naman kayo, panaanan ay mahiya naman kayo. Mapugos. Para makita lang sa tao nga wala na tulog. Kaya wa sila ibuhaton, posible man yun mga igala nga ipasangil sa ilatanan. Kaya wa sila pagkabana, unya bilyon-bilyon o trilyon pa mga igala nawa. Bullseye. Bullseye. So mas maayo nang ikaw mismo magpaimbestiga, mga igala, kay kahibaw ka, unsa ang pwedeng ibutyag, unsa ang dili pwede mga igalang ibutyag sa publiko. Bullseye. Bullseye. Kamo ang nasa gahom niya, mamasangil mong uban. Ano ang istoryaha?